Hello guys, no? Na ako naami karon diri sa magbuhat mig kanta karon ako. Kailan naman mo sa kuno kung wala mo kaila ako po si DJ March Barrios, no? Akong kauban kisay pangalan nimo? My name is Rojin. Okay, no? Paki-subscribe, paki-add po siya sa iyang Facebook, sa imong Facebook. Kay add lang ko mga fan Rojin Bulaklak. Okay, mga bibigers, i-add daw siya, no? So, kabalo na mo ato, okay? Here we go. Garahi gihimog budiga. Garahi gihimog budiga. Garahi gihimog budiga. Yeah. Yeah, here we go. Nami karon diri sa budiga nga dati yun nga garahi. Daghan klase na building yun ang among tirada. Kuyaw yun ang among background. Naapoy diri nga si pangalan wala ko abi na ko oxygen ambot si pangalan ani kuya kaayo ang among background kuya yeah daghan kaayo diri mga pintura og uban pa na mga welding break it down here. Garahi nagihimog budiga. Garahi nagihimog budiga. Yo, garahi nagihimog budiga. Sample pa lang na mga kuan na pa may mga buhaton ka mga kanta mo na akong bagong partner karon si Rujin, no? Si Rujin wala na nato si Garma, no? Mas malupit among buhaton pa nga sunod nga sa tawag nga kanta. So break it down yo.